Good news, COVID-free na ang Police Regional Office 7 o PRO7 human makarecover ang tanang mga polis nga nataptan sa virus. Samtang Police Brigadier General Albert Ignatius Ferro nagpabilin gihapon sa iyang katungdanan. Ano ang report? Suma ni Police Brigadier General Albert Ignatius Ferro nga magpabilin una siya sa katungdanan. Isip Pangulo sa Police Regional Office 7, diin gikataho nga hulipan na unta siya sa pwesto karong adlaw. Wa pay tuig si Ferro sa iyang posisyon. The guidance of the CPNP is those that have been more than 1 year will be rotated, be transferred to a higher position. I am only 7 months and 3 days today. So, di pa man ako 1 year. So maybe if I have my 1 year, I could be transferred already. Samtang ipanayag sa opisyal nga usa sa major accomplishment niya ang malampusong pagmino sa kaso sa coronavirus sa Sugbo, diin ang persas kapulisan ang gigamit sa pagpatuman sa quarantine protocol. Kinailabi na sa Dakbayan Sugbo nga giisip kaniadto nga epicenter sa COVID, apan karon na flatten na ang curve sa virus. I believe the I-5 Strategic Action Plan of PRO7 is a key, which mean it's an acronym for inform, the first I. The second I is inform, meaning we have to cascade. We have to educate the people about the pandemic, about COVID-19, and to tell the people of the do's and don'ts of, for us so that we'll be safe. Samtang ipahibaw sa opisyal nga nakagawas na ang katapusang 11 ka mga pulis gikan sa isolation facility. Nagpasabot kini nga COVID-free na ang Police Regional Office 7. Nasayran nga mikapin sa 500 ka mga pulis lakip na ang mga support unit gikan sa ubang rehiyon ang nagka-COVID nga nakalingkawas na karon sa krisis. I would like to inform you that PRO7, members of PRO7 is COVID-free today. We will be graduating around the last PRO7 personnel that have been infected. The remaining are from PRO 6 and 8 and from the training service. Doon na mga team nga gipadala sa ubang rehiyon nga aduna usay taas nga COVID case. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.